anong gisundan mo jud mo? Nangutana kag kinsa ko, ikaw magayuna ng atak sa kuha. Asa day mong uban tropa anong kusudada magid kay sa kuha mo hukod? Huna-huna ikaw una na mo sila sa kuha, tapos mangutana ka karon sa kuha kinsa akong mga tropa. Suma nimo kinsay una nakit-an nimo. Aw hinuon, siya ram pud ako nakit-ad. Sa ato panasaag po day ni siguro siya. Nya karon, kita ra man day duha dire. Magbinakbakay na lang ta karon. Kay baigo ka ani akong kusog na rifle. Lapos-lapos yun na si mong lawas ba? Isugra ka pero wa kay agay, kumpiyansa ka. Anad nig dinaruhay. Oy brother, ayaw kumpiyansa brother. Kay ako rin nabilin sa among trupa. Kabalo ba ka? Oy, kanang kahambog nimo, testingan nato kung kinsay mabilin sa atong duha. Sige, testingan na to. Ay musukol dyan ay oh. Tuo ni mo di ko musukol. Maayo ani liputo na ko ni kay bugo kay ni akong kalaban. Yati ka ha! Pero Tessa, muragwa naman yung balos. Asa naman to? Paminaw na ko, murag din si Batyo to ba? Kaya di man yun ni makaya ni akong rifle. At tuon ako, bi. Asa juga to ba? Karon ka, paburkay ka. Nakita ra jud ka. Ay! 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 Asa man to, nanira? Asa man ito kagalaban ay? Da, impas lagi, idlas kay ka ha? Hala, si Commander man daay ni, impas jud ko ani. Unsaon man ako ni ha? Ay tama, biyaan na lang nako ni. Kay wa bitaw nakakita. Pero Taysa, murag nindot niyang pusil ba? Kuwao na lang nako ni, niya musibat ko. Kahiya, uy! Aw, buhi man lagi. Pero Taysa, nigunit man siya. Buhi pa day ni. Ay,